pwede ba matubuan og beard ang Asian? Yes, pwede daw. How? Oh, kani siya. What's up, di amigo? Ang gabi This video is about kanang sige na kung makadawat og pangutana kung iunsa daw nako ni. Normal ba ni? Adto una nag-research gyud ko kung pwede ba matubuan og beard ang Asian? Grow beard. And then naay ni gawas. Yes, pwede daw. How? First, pakitunta mo unsay akong itsura sa una. Kani wala gid ni sa una. Kani is year 2018 ni siya. Goatee ra gyud ang naa sa ako. Wala ako nag-shave ani. 2018 mo ni akong facial hair. Inani akong gigamit. Minoxidil. Kadungog na mo ana. Ang uban siguro nakadungog na ana. Ang uban wala. Pero yes, mo ana akong gigamit. Minoxidil. Dayon daghan klase-klase nga brand and akong na-try nga brand is Upat. Kani gyud nga brand akong una na-try. Strands. Since buy one take one siya, nahurot na ko ang duha. And then nakatry pud ko ani nga brand kaning Ali. After that, nalimot ko kung nahurot ba na ko ni or wala. Ni-switch ko og kani Kirkland. Mo man ni ang brand nga ginagamit atong nag-ingon sa ako 1 year naman siguro ko nagagamit ani kay ni-stop ko kay ang reason ako kay dili ko ganahan nga mag-apply ko niya magkugos kog bata. Mahadlo ko nga ma-applyan ang bata. Wala ko nag-expect nga after 5 years nga nag-stop ko naara gyapon ni kay kung bag-o pa ni tubo imong hair, kita ka ng hair nga wala pa ni mature ka ng nipis pa kaayo. Mga tangtang na sila kung muundang kagamit. Pero kung ni mature na sila like kanang dagko na og strands, dili na sila mga tangtang bahalag mag-stop kagamit. So mao na ni siyang nangabilin. Padayon og tubo. Ako ipakita tong mga picture nako sa una ha. Kani 0 days nag-shave ko dan ani 0. Kani pagka 1 month nanay ni tubo oh, gamay oh. Kani pagka 2 months, 3 months. Mo na ni ang 3 months nako. Baga na kayo no. 3.5 months. Kita na gid nimo. January 28, 2020. Mo ni kani nga time January 28, 2020. Dayon katong after na dayon ani, stop na ko gamit. After nag-stop ko, wala na din ko nagamit ever. Then, yes, mo to akong journey. Wait lang mag-ilis ko puti ha kay para maklaro. Oh, kani siya. Kung namoy mga pangutanan na ibutang lang sa comments. Ay, wait lang. Unsa ni? Unsa ni pagbasa ni ganun? F O. Unsa ni? Bye.